buntag sa tanan. Kinsa man ang naa diri karon buntaga nga excited. Parehan ako. Because I know, no, every Sunday nagibuhaton ang Dios sa ato mga kinabuhi, di ba? No, so manindog ta para sa pulong sa Ginoo. Abrihan nato itong mga Bible, itong gadalag Bible sa Salmo 91, verse 1 ngadto sa 6, naging unang pulong sa Ginoo. Whoever goes to the Lord for safety, and whoever remains under the protection of the Almighty, can say to Him, "You are my defender and protector. You are my God. In you I trust. He will keep you safe from all hidden dangers and from all deadly diseases. He will cover you with His wings. You will be safe in His care. His faithfulness will protect and defend you. You need not fear any dangers at night or sudden attacks during the day, or the plagues that strike in the dark, or even the evil that will kill in daylight." Magampo ta mga igsoon. Father, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo sa ako mga kaigsuonan nga naa dinhi Lord bisan pa sa ulan nga imong gihatag. Thank you so much Lord, and I pray this morning nga matag usa na mo Ginoo mahimo jung makadawat sa mensahe nimo karong buntaga Lord, mahimo ming makorektahan, mahimo ming matandog ang among mga kasing-kasing Ginoo, mahimo ming makasabot Lord God ug dugang pa Ginoo Lord, mahitungod nimo Ginoo. Salamat Lord, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Maglingkod na ta mga igsoon. Okay. Kinsa may mo agree nako karong buntaga that every time makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, no, ang atong pagtuo diha sa Dios mahimo magatubo. Salamat sa pulo nga ning amin dining dapita. Ako malikon, kinsay nagtuo karong buntaga that every time we hear the word of God, our faith increases. Diba? No? So, excited ba ka karong buntaga? Maghisgot ko, ang title sa atong mensahe karong buntaga is In the Presence of the Almighty. Akong balikon, in the presence of our Almighty. So, na ako'y pangutana, kinsa man ang naa dinhi nga pareha nako nga naay kanang traumatic experience ba? No, kana bang na-experience ba nimo ba nga kanang lisod mawala sa imong unahuna? No, siguro maot siya, negatibo siya or positibo ba siya? No, kanang experience nga kanang lisod kaayo walaon sa unahuna kay pamati na to ning marka na gyud siya sa tong kasing-kasing, ning marka na gyud siya sa unahuna. Kana bang feeling nga kanang natikasan ka, feeling nga kanang naisahan ta, no, kanang feeling ba nga naaba sa situation nga nagansi ba ka or napildi, nalimbungan or nabinuangan, ug nihimo ning nahitabo sin kinabuhi kay gibati ka nga dili nimo kaya or gibati ka nga dili manggug ko maayo anang mga atong dapita mo tong nahitabo to sa ako no, kulang manggug kog knowledge atong dapita mo nang naingon anihan ko mo nang nahitabo to sa akong kinabuhi, or ako ra manggod isa mo nang wala nako na overcome tong situation sa ako ang kinabuhi, no. Let me share to you my kaning experience about ani back in my elementary days, no. Sa una sa elementary pa ko kasi ako kuan ko batang 80s, no. Batang 80s wala mi gadget sa una. Ang amuang activity as bata during that day kay outdoor, like mga mi diha luyo sa Gaisano, kay kakahuyan man ang luyo sa Gaisano, manirador mi diha mga unsay paniradoro na mo. And then kanang pantalan sa mga batang 80s, isa na sa mga kanang nindot na kay nangalaaganan na mo, maligo mi diha dagat sa pantalan. Isa ka adlaw, no, kaning dalan sa nga dili jud nako malimtan ning lugar, kaning dalan sa Barangay Santiago, kanang luyo sa elementary school, dalan man na basketballan diha. One day, ning abot na sa point nga kanang pwede na mi maligog dagat without our parent, without our tito, without elder, no. One day, kuyo ko sa akong amigo, I think grade 5 siguro ko ato nga time.
Gikan mi naligo sa Yumi mo mata, maligo dagat, kaog saging prito, then mo-hike mi da Santiago padulong San Pedro pauli. Isa ka adlaw niya na kanang lugar sa Barangay Santiago ning agi mi diha, kuyog sa akong best friend. Enjoy kay mi, ga-hike mi. Pag abot jud na mo anang basketballan, luyo sa elementary school sa Santiago. Natingala ko kay daghan kayong mga sumbag ning abot sa akong nawong, akong amigo na nahagbong na siya sa dalan, naay mga sipa, napay mga batanon, napay mga dagko na nga padulong na mo nga ilaha minggi kung kuan gipaulanan mi og mga sumbag og mga sipa. And then na-shock ko sa akong pangidaron, first time to nako nga kanang naka-experience yung nato bang lagi pang sumbag mi, wa mi kabalo nangagi ra mi sa Barangay Santiago sa akong kahadlok, no? Dingdagan ko nabian ako akong kauban ug ninguli ko sa mong balay ug nanghinukto ko, no? Grabe ang fear nga ako ang gibati. Grabe ang kahadlok na balaka ko unsaon ko sa kong mama. Wala ko kasabot nganong gihilabtan mi, nganong nasumbagan ko, wa ko kabalo kinsay akong balusan, no? Pag-abot ito nga time, ang akong una-una, how I wish kanang na ako'y kuyog nga kuya unta nga ning uban na mo para dili mamingin nato, no? How I wish na ay superhero unta ning abot unta si Superman nga atong gitabangan mi, nauntay ning save na mo, nauntay ning protect na mo. No, how I wish sa amo ang panahon ang mga superhero was Ultraman, mga inana, nauntay someone nga ning duol dito sa tapok ug ning stop sa mga nanghilabot na mo. Or misig si Cardo Dalisay na lang unta, no? Ning abot unta siya dito ning pito aron walay dili may masakitan. Pero it's so good to be true tungod kay ang superhero dili dai sila tinuod nga makaprotektar nato. No? Kada dai makita na to sa TV nga sagmon ang bala si Superman si pusilon dili madutlan, no? Hangtod sa TV lang dai sila. Ug tungod ato nga experience hangtod karon dili na ako makalimod sa akong kagulingon kay kanang dalana diha ako tigpalitan karon og kanang puto maya og kanang para breakfast. Hangtod karon umanha ko din na madala nako ang kanang magkuan ko ba kanang alert mode ko every time mo agi jud ko dito tong dugara mangandam jud ko kanunay alert kay ko dayon dili na ko ikalimot sa kung naang fear every time mo adto ko dito maski nalahi na ang itsura sa lugar. It's because of my experience, no? Nga kanang makaana jud ko ba, no? Dito dapita gidaog-daog ko dito nga dapit napildi ko naisahan ko nasumbagan ko nga wala ko nakabalos, no? Walay tabang ning abot sa ako ang mga friends, sa mga kuya, walay tabang, walay backup, nagikan sa among relatives, wala jud ko nakabalos, no? Sakit nga hantod karon nadala pa nako ang fear, no? Kay walay protection nga nadawatan gikan sa kanahitabuan nito. May second experience, dili nako elementary ani. Minyo nako ani mga igsoon. One time sa among family na ay trahedya nga nahitabo. No, our relatives, mga auntie na ko uncle went to Cotabato City para mag-attend og lubong sa isa na mo ka-auntie. And then on the way nila pauli, no na trahedya nga nahitabo, atangan ng ilang sakinan, gidala sila somewhere sa bukid. And then tanan nga mga lalaki, including 3 of my uncle, they were kanang gipundo sila dito sa bukid, wala ko kabaloon sa nga lugar, mga auntie nila'y nakanaog, nakauli. And then, base sa istorya sa kong ante, on the way sa pagpanaog nila sa bukid nga gidalhan nila dito, ang among mga uncle, ang mga lalaki nga sakay atong nga van together with my uncle, they were kanang gipile sila ba, atubangan, no, galinya sila, gatindog, and they were about to be executed. Pumusilon sila tagsa-tagsa, no? And to cut the long story short, no, nangamatay tanang laki nga pasahero atong van, gi-execute gud sila including 3 of my uncles na matay gud. No, and unsay naka-worst, unsay nakakuan ba kay ato nga lakaw, isa unta ko nga mukuyog ato. Kay ako unta ilang sakyan kay naami bunggo ako unta ang mag-drive sa sakyanan. Pero wala, nahimo kong wala nakakuyog kay dili mosugot akong asawa kay naami puya, naami first baby. No, and grabe, nanghitabo na first to na ko nakita nga among balay guot kayo, naitulok kalungon galinya. Kanang grabe nga trahedya nga na-experience na ko ba. Mahuna-una ko everyday, maghuna-una ko during salamay, maghuna-una ko. Kung naunta mi kanang
Naon ta mi jet fighter nga ato gilinya na ako mga angkol dito gipang pusila lang putong ning hilabot nila. Naon tay superhero, naon tay someone no nga nakastop no kung naa ako dito ako na lang untay ning sacrifice gipang tuklod na ko sila sa cliff para dili mo po sila. Ingon na ang ako huna-huna no. Tungod kay matag usa na to kinahanglan magud ta og protection no. Ingon ana ang ako ang kuan ba dili izon mawala pag adto na mog Davao mga network pastor. Pag-agi na ko atong dalana sa Malabang, dili dyan ako ikalimod ang kahadlok do, tungod sa traumatic experience nga ako na-experience atong dapita. Nga anak ko nga mao dyan ning dalana unta, kuyog unta ko, maapil unta ko. Pero salamat sa Ginoo kay naay protection nga naabot sa ako no? And yun ana no? Everyone needs protection. Ingnan na imong tapad, you need protection. No? Walay matag-usa nato nga wala nga ningihanglag protection. No? That's why karon sa modern days nanay nag-involve nga mga security cameras, no? Nanay mga security agencies, nanay mga insurance para mo secure sa ato ang mga gamit ug sa ato mga personal nga kinabuhi. And you know what? Even the animals, bisan ang mga mananap, mga gagmay man og dagko, they need security. They need protection. Ang kanding, unsay protection sa kanding mga igsoon. Na sila sungay nga lig-on. Every time na imong attack nila, ilahang sungagon. No? Ang kaning squid. Ang squid walay sungay. Pero unsay protection niya? When in times of trouble, kung masense sa squid nga in trouble siya, unsay mahitabo? Kailangan mo ng ata. No, kanang black ink sa squid. Iha nang i-excrete sa iyang body para malubog ang tubig ug maka-escape siya in times of trouble sa iya para protection na niya. No? Ang pagong, kailan mo pagong kanang bao? Ang bao hinay kay na mulakaw mo na lami kayo kanon sa mga predators. Pero unsay protection nila? Tungod sa kahinay nila mulakaw, naa sila gahi kay nga shell. No, nga every time ma-feel nila, ma-sense sila nga they are in trouble, na trouble nga maabot sa ila, na predator nga padulong mo attack nila, they will just hide under their shell for protection. No? Tungod kay wala gyud matag-isa na to nga wala nang inahanglag protection. No? Walay matag-isa maskin ang mga mananap kinahanglag protection. Okay. Pero karong buntaga, dili ta maghisgot sa ako ang kinabuhi, sa ako ang traumatic experience. But this morning, the Word of God, muhimong mo remind ni nato karong buntaga, muhimong mo encourage ni nato karong buntaga, nga adunay tinuod nga proteksyon nga gikan sa Dios nga labing gamhanan. Know that we have a protector, we have a defender, a powerful God, a mighty God in heaven who can even calm the seas, who can calm the storm, who can move the mountains. Mao na nga Dios ang pwede na muhatag na tug proteksyon karong buntaga. The question is, unsaon? Napa ba ka diha? Nato sa palakpakan ang Ginoo, amen? Hallelujah. Okay. Ang pangutana, unsaon na to na mahimong makabaton ani nga protection. Na ako'y nabasahan sa usa ka anonymous lang ni siya nga writer. Ningingon siya, you are safe, safety daw ta, dili tungod not because in the absence of danger, but in the presence of God. Salamat sa lima nga nakakuha akong balikon. Ningon ang usa ka writer, ningon siya, you are safe not because in the absence of danger, but because in the presence of God. Amen? Okay. Kinsay nakabalo sa ani nga pulo nga mag-pretend or kani magpa-as if. Kinsay kabalo familiar na? Kanang mag-pretend ba, magpa-as if. Adin ang pag-pretend or ang mag-as if, pwede ba siya nga mahimong protection sa tao? No, kana bang mag-pretend ba kanang another mamutbot na lang para mahimo makaprotect siya. Ang pag-pretend o ang pagpa-as if, question ni siya, pwede ba nga mahimong
makaprotect sa tao? No? Pwede bang ang pag-pretend gawing protection ng isang tao? Halimbawa, example, sa school nga setting, ang isa ka estudyante, dili siya ganahag samok. No, di siya ganahan kopyahag assignment, di siya ganahon pangayo og papel. So nagpretend siya, nga stricto siya, then isog siya, para walay manghilabot niya. No? So ang pag-pretend, nahimong protection. Sakto ba? Mag-pretend para maprotektahan ang kaugalingon. But sa Bible, sa key verse nga itong gibasa, kinsa ang ato ang protector ang? Do you think ang pag-pretend mo epektibo at tubangan sa Dios? No? Do you think ang pagpaspa as if or ang pag-fake diha sa Ginoo epektibo at tubangan sa Ginoo? Di ba dili? Ang padayon ta mga igsoon. What if nay usa ka Kristohanon? What if rani mahilig mong guguwati? What if nay usa ka tawo nga gi-fake niya yung relationship sa Ginoo? No? Nagpretend siya nga nasa relationship sa Ginoo. Nagpretend siya nga nag-devotional siya. Nagpretend siya nga nagbasa siya Bible. What if nagpretend siya nga nag-devo siya, nagpretend siya nga ning simba siya pero ga Facebook di ay? No? What if nayo sa katao nga nagpretend nga naminaw sa wali pero nag-check sa iyang messenger? What if raniha wala na diri sigurado ko. Amen? What if no? Nagpretend siya pero nag-Facebook na humana. Nag-Facebook tay unsa kay mahitabo aning tawhana? No? Follow lang ta tungod kay makita na to ang result sa mga tao nga nagpretend or nag-what if nagpretend or nagpa-as if. No? Follow lang ta ha. Unsa kay mahitabo niya, no? Do you think maka-receive siya sa protection nga gi-promise sa Ginoo sa ato ang gibasa sa ato ang key verse, no? Makadawat makaha siya sa maong promise, no? Nga giingon sa Salmo 91, whoever goes to the Lord for safety, whoever's remain under the protection of the God Almighty, can say to Him, you are my defender and protector, you are my God, in you I trust. Basta akong balikon, ang Ginoo dili na to ma-fake. No? Ang Ginoo dili pwede pa as if, no? Because our God is a true God. Okay. Kato akong question, no? Unsa kay mahitabo, no? Sa usa ka Kristohanon nga mag-fake or magpa-as if or magpa-as in. Naay tulo ka answer dinhi, dili na lang ta mo pangutanon. Number 1, sayon ba, no? Base sa key verse na to, sayon ba i-claim ang promise sa Ginoo nga protection? Kung nasa imong huna-huna is yes, that's good. Kung nasa imong huna-huna ang answer is brag okay lang, no? Kung yes, imong answer, that means naa na kay daghan nga experience diha sa Ginoo. That's why it's easy for you to say, yes Lord, I can claim that protection. Kung imong answer sa imong huna-huna, medyo okay lang, marag okay lang. Sultian di ka kabuntagon, padayon lang, no? Padayon lang sa Ginoo kayo, kinahanglan pa ka maka-experience pagdugang. Kaning number 3, kung number 3 imong answer pero wala jud ni dinhi. Kung ang number 3 mo ano imong answer, lisod na pastor. Kay ang problema, ang main problem today is COVID virus and money. Unsaon pagprotektar sa Bible, hapakon na mo ng virus nga bisan ang mga sundalo, pulis dili ka kita. Kung ingunana imong huna-huna, kung ingunana imong mindset nga lisod i-claim ang protection sa Ginoo, then wala na dinhi, then mao na ang mga tawo nga nag-fake diha sa Ginoo. No? Nag-fake meaning gi-fake nila ilang devotional, wala sing tubo ang ilang faith diha sa Ginoo. Amen ba? No? Ingon diri sa Ephesians 6:10-12. Ingon ang pulong sa Ginoo. Be strong in the Lord and His mighty power. Put on all God's armor so that you will be able to stand firm against the strategy of the devil. No? As a Christian, dapat kumpleto ta sa armor sa Ginoo. Ahaman na ito na makuha sa atong devotional, reading the Word of God. No? Simula, maora ni gibalik-balik. For us to become strong, for us to overcome the enemy,
Put on God's armor. Read the Word of God. No, read the Word of God. Read the Word of God. No? Para mahimutang makastand, makabarog sa strategy sa devil. Sa ato pa, kung may strategy, ang devil, wala siya ning attack na to in one side only. No? Kung may strategy, daghang pamaagi, sa right side nimo, lahi nga pamaagi, sa luyo nimo, gi-strategize ta sa devil. He is planning to attack us. The devil wants to destroy us, wants to kill us. Gusto niyang kawaton ang dapat unta natong madawatan nga gikan sa Ginoo. In many ways, dili sa isa ka pamagi. No? Gi-strategize niya ang iyang pag-attack. So nag-remind ang pulong sa Ginoo para mahimo ta maka-stand firm. Put on all God's armor. No? We need protection. Din sa verse 2 ningon, for we are not fighting against flesh and blood, enemies, but against evil rulers and authorities of the unseen world, and against the evil spirit in the heavenly places. So we need protection, dili lang sa physical. Ang CCTV makaprotektar, ang security makaprotektar, but ang enemy wala lang sa physical. No? Naabot siya sa spiritual realm. Mao na ang tinuod na to nga battle. And walay any agency sa kalibutan nga mga protect na to ana except diha sa Ginoo. Amen? Napa ba ka diha? So kinsa atong great defender and our great protector? Ang Ginoo lamang. In the Bible, lalo tamo sa story sa Bible, ang great display of power sa Ginoo, no, makita nato sa Bible kung atong basahon, pinaagi sa gisulat sa mga tao nga naka-personal experience o personal nga nakakita sa gahom sa Dios. No? And kani nga mga karakter atong hisgutan karon, isa ni sila sa mga tao sa Bible nga naka-personal, naka-experience sa Ginoo. And I was amazed as they follow their story nga grabe ang ilang faith sa Ginoo. Even their life, bisin pa ang baylo ilang kamatayon, dili nila ibaylo ang Ginoo nga ilang giila as their protector. Are you ready? No? Let me take you to the story of Daniel and his friends. No? Dili na lang ko ni basahon tanan ha, just follow lang. In the third day of Jehoiakim, as the king of Judah, King Nebuchadnezzar of Babylonia attacked Jerusalem, no, and surrounded the city. The Lord let him capture the king Jehoiakim and seize some of the temple treasures. He took some prisoners back with him to the temple of his gods, small letter G, in Babylon, and put captured treasure in the temple. And one day, the king ordered iyang chief official, to select among the Israelite exiles, katong mga dinakpan nila, no? Kasi King Nebuchadnezzar, a Babylonian king, nagrepresenta ni sila og city or empire nga wala na kaila og Ginoo. Mga unbelievers, actually they worship idols, they worship God that was made up of bronze and silver. So dili gyud ni sila mga Kristohanon. And ang ilang gi-attack was Jerusalem, sa tribe of Judah, sa mga sakop sa taga Judah, tribe of Judah. Mao ni ang ilang mga nahimong prisoners, mga Israelite exiles, no? Explain nako para masabtan na to nganong nganani. Okay, one day, ang hari nga nakadakop nila, ihang gipatapok ang mga batanon nga mahimo niyang parte sa ihang courts, sa manrabaho sa ihang courts. No, dapat handsome sila, intelligent, well-trained, quick to learn, free from physical defects, so that they will be qualified to serve in the royal court. And usa sa mga napili sa official was Daniel, kauban ang iyang friends, si Hananiah, si Mishael, and Azariah.
nga puro taga-Juda. Puro mga dinakpan dito sa Jerusalem, taga-Juda. Kumingkag puro taga-Juda, puro ni mga Kristohanon, mga igsoon. Puro ni na ay relationship nga dili piki. No? Puro ni magtotoo si Ginoo, asin refine kayo ang ilang relationship sa Ginoo. Sila ang napili sa official para mahimong mutrabaho sa Babylonian Empire. No? Opposite sila, Kristohanon sila, gipatrabaho sila sa lugar nga dili mga Kristohanon. Okay? So Daniel, pag-abot na dito, kay gipili sila, kuanan na sa official nga, sige, tagay sila sa mga harianong pagkaon. Ihatag nila ang mga wine, ang mga pinaka-the best. No? But gingon diri sa version sa ako ang Bible, mga pagkaon nga naay orasyon ba? Wala ko kabaloon sa orasyon sa mga taga-Babylonia, but mga pagkaon nila lahi sa pagkaon sa mga taga-Juda. No? Mga harianong pagkaon sa taga-Babylonia, lahi sa pagkaon sa taga-Jerusalem. No? So ang nahitabo, ninghangyo si Daniel, because Daniel, together with his friends, ayaw niya nga, dili siya gusto nga, mahimo silang mahugawan, mahimong unclean, from the food nga naay mga rituals, mga versions sa kong Bible. Wala ko kabaloon sa ritual sila, but dili sila gusto nga ma-unclean sila. Asa sila gusto dili ma-unclean? Atubangan sa Ginoo. No? Sa sugod pa lang, makita na to nga, dili sila gusto nga maipunan. Dili sila gusto nga ma-unclean. Dili sila gusto nga makasala at tubangan sa Ginoo. So, gihangyo nila ang chip, tagailamig vegetables and water. For 10 days, makita ninyo nga mas healthier and mas stronger may compare aning mga ningkaon, aning mga harianong pagkaon nga with rituals. So, ang nahitabo, after 10 days, mas healthier sila. Ug tungod niini, kay nahimo silang unclean at tubangan sa Ginoo, God blessed them. Gipanalanginan sila sa Ginoo knowledge and skill in literature, philosophy, ug ang labaw sa tanan, gitagaan sila si Daniel og skill in interpreting vision and dreams. No, why? Because gimaintain nila ilang kinabuhi nga unclean at tubangan sa Ginoo. No? Tungod kay naa sila relationship. They know nga kumusawsaw, kumusalo mi ani, naay mahitabo sa mong Kristohanong kinabuhi. They know nga kumuapi sila ana, in danger ang ilang relationship sa Ginoo. Di ba? Because they don't want to become unclean. Dili sila gusto nga mahugawan ang ilahang pakigkauban sa Ginoo. Ingon ana ni sila nga mga, dili lang mga gwapo, dili lang quick to learn, but grabe kakuan sa ilahang relationship sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon. Sa ikaduha nga tuig, nga si King Nebuchadnezzar was the king, na siya'y usa ka damgo ning abot, isa ka adlaw ana, naay damgo nga naabot si King Nebuchadnezzar, nga ning balaka gyud kay sa iyahaba, nga di na siya katulog, worried kay siya, upset kay siya, unsa man gyud ka ning mahitabo ani. So ihang gipatawag ang tanan niyang mga mananagna, ang sorcerer niya, tanang mga magician sa iyahang dapit, ihang gipatawag. And this time gibutangan niya twist. Kinsa ang maka-istorya sa akong dream o maka-explain, no? Tagaan ako higher position, tagaan ako gifts, tagaan ako taas nga ranggo diri sa akong courts. And unsay tubag sa mga advisors sa king tungod sa iyang demand ba nga lisod imposible kaayo nga tag-ano niyang damgo, then i-explain pa gyud ingon na yung mga magicians, sige mahal na hari, istorya imong damgo kay among i-explain. Pero nasuko siya, kay giilad ra ko ninyo. Gikan sa ako ang tubag, inyo ra kong binuangan, i-explain ninyo. That's why ang himo nga, i-istorya ninyo akong dream, and then i-explain, and I will reward you. Pero kung sa ingon sa mga advisors, there is no one on the face of the earth who can tell your majesty what you want to know. No king, not even the greatest and the most powerful has ever made such a demand of his fortune tellers, magicians, and wizards. What you are asking, your majesty, is so difficult that no one can do it for you except the gods, small gods. What daw lain makahimo to except the gods, small gods? And they do not live among human beings. So sa ito pa, imposible, wala dyan makabuhat
walay bisin unsa nga small gods nga Dios ang makahimong makatagaan sa dream sa moong hari. So sa suko sa hari, ihang giingnan ang ihang mga court official, sige, kung walay maka-interpret sa ako ang dream, pamatyon ako tanang official sa ako ang court, including Daniel and his friends. No? So nabutang na sa danger ang kinabuhi nilang Daniel. Then Daniel went home. So, siguro, kung kita giignan nato, sugod karong June, wala na kay trabaho. No? Kung sa ato ang present ba, terminate na ka, wala na ka, kick out na ka kay naapektuhan ta sa COVID. Unsa kay bation nimo? No, siguro masuko ta, maghilak ta, mabalaka ta. I am in danger na ako'y mga anak. But unsay gihimo ni Daniel and his friends, ning uli sa silang balay, yang giignan ng iyang mga friends mo ni nahitabo. And he told them, pray to God of heaven for mercy. Wala siya ilaing giingon. No, wala siya giingon nga, ugma bay, musibat na ta dinhi sa Babylonia, kay patay ta, patyon ta sa hari. Unsay yang giingon? Pray to God. No? Kung ingon siya, pray to God, ingon ana sila kakuan sa ilang Ginoo ba? Sa ihang Ginoo nga, ang Diyos ni Daniel can really protect them. Their God can really defend them in times of trouble. No? Unsay yang gingon, pray to God. Walay lain. No? Pray to God of heaven and mercy to ask Him and explain the mystery to them that they would be not killed along with the other advisors in Babylon. So nag-ampo sila, wala ko kabalo sa ilang pag-ampo. Basta they praise God, they worship the Lord, no? Katong Dios nga atong gisimba ganinang buntag, di ba wala na to gi-fake atong simba ganina? The same God nga ilang gisimba. The same God nga nag-protect nila Daniel. Amen? No? And Daniel, nangato siya sa king, ug iyang gingnan ayaw i-execute niya ako mga kauban sa trabaho, hari. No, I can interpret your dream and then I can explain to you. And then, to cut the long story short, nahimong na-explain ni Daniel, ug nahimo pang napasidunggan sa hari nga dili Kristohanon ang Dios ni Daniel. No? Sa ato pa tungod sa kanang intensity sa ilang pagpangalagat sa Ginoo, ang sa ilang relationship sa Ginoo nga dili sila madlok bisan pa sa kamatayon, no? Atubangan sa nag-threat nila, nahimo pa siya naka-appreciate sa Ginoo ni Daniel, sa atong Ginoo. Nga ang Ginoo dai nato mas gamhanan compared sa Dios nga ilang gisimba sa Babylonia. Amen? No? And then one day, last na day, ang hari, naghimo siya og statue. Itawag niya tanang princess, tanang mga tao, tanang different language sa ilang dool, sa ilang nasod. And then iingon siya, after mo tingog ning mga trumpeta, mga instruments, tanan mahimong muyukbo sa akong gi-set up nga Dios. Ang dili muyukbo o mo-worship ani, pagapatyon, pagasilutan. Og tinuod, naabot na nga panahon. And then here comes the friends of Daniel, si Misach, si Abednego, o Shadrach, no? Pagtingog sa mga trompeta, ning bow down tanang tawo, pero silang tulo, because kabalo sila kinsa ilang Dios. Siguro, pag bow down, ning ana ra sila. Ning tingog na po balik, nanindog mo tayo, ning tingog mo po balik, ning bow down na po sila pag humagtingog, siguro, nag-ana ra silang tulo. Og nakitaan sila. Og sa kasuko sa maong hari, to cut the long story short, gisilutan sila, ihagbong sila dito sa fire furnace. No, butanta dako kayo nga microwave oven. Kay wala man sila ning simba sa Dios, gitambog sila dito tungod sa kasuko sa hari. Og sa paglabay nila dito, gipaset og pila ka degrees nga ang sundalo nga nag-itsa nila nasunog. Og ang tulo ka friends ni Daniel dito sa sulod, nag-agbay-agbay lang sila, galakaw-lakaw sa kalayo, sa kainit. Ug ang katingala sa hari, kay tulo ang giitsa, naa sila nakita nga ikaupat, which is the angel of the Lord, nga nagkuyog nila, nagprotektar nila.
ang tungod ani na amis ug maayo ang hari nga si King Nebuchadnezzar ug iya na pong gipatawag, no, iya na pong gipatawag ang tulo iyang gipagawas sa maong oven ug iyang giistoryahan. Ingon siya nga, your God is the greatest of all gods, no, the Lord over the kings and the one who reveals mystery. I know this because you have been able to explain it sa ihang damgo. Then Daniel, a high position presented with him, with many splendid gifts, put him in charge sa province sa, dili ni si Daniel. Sa iyaha manining friends. Shoot lang ha. Okay. Sa atong atong time nga isiluta na sila, iitsa sila sa fire furnace. Ganahan kay ko sa tubag sa tubag ni Shadrach, ni Meshach ug ni Abednego. Ingon sila, kay siluta naman sila kay wala sila ni worship sa God. Ingon sila, Your Majesty, we will not try to defend ourselves. O dili na mo dependahan, dili mo depensa sa among kaugalingon. If the God whom we serve is able to save us from the blazing furnace and from your power, then He will. Grabe ang pagtuo mga igsoon, no? Grabe ang ilang kanang pagkahibalo sa Dios, bisan pa sa fire furnace, kaya silang i-save sa ilang Ginoo. Nawala na gali sila nagunahuna nga mo escape to defend themselves, no? But even if He doesn't, Your Majesty, kung dili man gali may luwason sa among Dios, sigurado mi nga dili gyud mi mo bow down sa imuhang giset up nga idols. No? Ingon ana ang kanang pagtuo ani nga mga batan-on, Daniel kauban siyang friends, nabisan pa sa kamatayon, no? Dili nila ibaylo ang ilang Dios because they know unsay capacity sa Dios nila nga mo protektar nila. Tungod kay suod sila sa Ginoo, tungod kay well-refined ang ilang relationship, wala nila gi-fake, wala nila gi-pretend ang ilang pag-devotional, ang ilang pagsimba sa Dios. Kabalo sila, nakaila sila sa Ginoo, gabisin pa ang kamatayon ng ilang utubangon, kayang proteksyonan sa Ginoo. Amen ba? No? Ingon ani ta dapat, no? Dili ta dapat kanang mahimong magduha-duha ba? Dili ta dapat kanang mahimong mo relax. Dapat mo salig ta sa Ginoo. Dili ta dapat magpretend or magpa-as-if atubangan sa Ginoo, kay kung maabot lang, kung magpretend ta, kung pa-as-if lang ta, maabot lang ang gamay nga pagsulay sa ato ang kinabuhi, no? Mapuno din ta sa kabalaka. Ang faith mailisan mapulihan dayon sa fear. No, ang atong pagtuo sa Ginoo kung gina-fake na to ba sa isa ka semana, tulo ra ka adlaw ang imuhang tinuod nga pakig-devotional, ang the rest of that days was gi-fake lang nimo kanang wing ko gi-fake kanang wala jud nimo giseryoso ba. Wa jud nimo gigahinag oras, mao gining orasa nga mobasa ko, mao jud ning orasa nga mosimba ko, mosayo jud kog mata kay mosimba ko sa Ginoo. Karon kana mo na yung mga dili fake ba. Pero kung kanang kanang na lesser na lang ang time para sa Ginoo, for me that's faking. That's pretending na, no? So dili day taangay mo pretend sa Ginoo. No, kay kung maabot ang gamayng pagsulay, unsa na lang kahaog dakong pagsulay, no? Mahimo og yung ang faith na to sa Ginoo mapulihan og fear. No, dapat na atay tinuod nga relationship sa Ginoo. Dapat ikaduha na kay tinuod nga time sa pagbasa kanang iset gyud nimo mga kani magbasa jud ko walay makadisturbo nako, no? Magpalong kog cellphone, walay mo disturbo nako kay magbasa ko. Dapat na kay tinuod nga pagsalig diha sa Ginoo sa iyang pulong ug walay pagduha-duha, no? So unsa di angay natong buhaton para katong gi-promise sa Ginoo nato nga protection, para ang Dios, God Almighty, mahimong our personal defender and protector. 3 points. Number 1. No, naay tulo ka kuman. Gabasi ko sa katong key verse na to sa Psalm 91, 1-6.
Kiunsa day angay natong buhaton. Una, ay lang ha. Okay. Una, point number 1 sa Psalm 91 verse 1. Naingon din na ay tulo ka command para mahimo na to ang Ginoo mga personal protection. Number 1, go to the Lord. Di ba? Whoever goes to the Lord for safety. Number 1, go to the Lord. Ang pagduol sa Ginoo, nag-require siya og time, pagtuo, nag-require og sakripisyo. Tungod kay ang dalan padulong sa pagduol sa Ginoo is lisod, sigpit. Sakto ba sigpit, no? Guot, lisod agian. No? Muna nag-require gyud siya og kanang strength, nag-require siya og time, nag-require sa sakripisyo ang pag-adto, ang pag-go, pagduol diha sa Ginoo para makabaton sa protection. Nagingon sa Salmo 34, Gs, that even the lions go hungry for lack of food. Bisan pa ang mga lion nga king of the jungle, no, gutumon sila kung kay mawad-an na sila pagkaon. Apan katong mga tawo nga moduol sa Dios, moobey ug mosalig sa pulong sa Ginoo, will lack nothing. Salamat sa lima nga ning amen, no? Ingon sa Salmo 34 Gs, bisan pa ang mga lion, the king of the jungle, maayo kay mughunt, maayo kay mangitag food, maabot sa panahon nga gutumon sila for lack of food. Pero katong mga tawo nga moduol sa Ginoo, musalig ug moobey sa Ginoo, will lack nothing. No? Walay magkulang nato sa dihang moduol ta sa Ginoo. Amen ba? No? 2 Thessalonians, Isaiah 45:22 nag-ingon ng pulong sa Ginoo. Turn to me now and be saved, people all over the world. I am the only God there is. No? If you want to be saved, if you want to be protected, dili lang sa physical but sa spirituhanon po nga battle na to sa ato ang kinabuhi. Kinsa day atong igo, kinsa day atong duolon, walay lain but ang Ginoo lamang. Okay? Point number 2, remain under the protection of the Almighty. No? Nangingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 34, His angel guards those who honor the Lord and rescue them from danger. Kanina yung pag-stay na to under the protection sa Ginoo, importante kayo ni. No? Kaya ang pagpamuhat sa Ginoo sa atoa is proseso. No? Dili pasabot nga ning gunit kag Bible, ning basa ka, ning simba kag kaisa, okay na. Kundili ang Ginoo mamuhat sa atong kinabuhi in a process, no? Taas nga pamaagi, kung makapasar ka ani nga test, then next level, ingon ana ang pagpamuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why the Word of God, point number 2, we need to remain under God's protection. Dili pasabot nga okay naman mi pastor, okay naman among negosyo, okay naman akong pamilya, pwede nga mo distansya ko nimo gamay kay okay naman mi. No. Tungod kay proseso mamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Step by step. Kung okay ka karon ayog sugot nga okay ka. Pangitag paagi nga dili ka mo okay. Kay that means next level. Okay ra man karon ayog sugot nga magpaanod-anod lang ka kay okay naman ka. Pangitag pamaagi nga dili ka mo okay kay para maabot ka sa next level. Kay again, proseso ang pamagi sa pagpamuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why we need to remain. Wala na ingon nga kung ma-okay palayo, but we need to remain under the protection of God. 2 Thessalonians 3 ngadto sa 4 ingon, but the Lord is faithful and He will strengthen you and keep you safe from the evil one. Sa diyang nata under sa protection sa Ginoo, mahimot ang safety. Batok sa kaaway, sa evil one. Third and my last point, mga igsoon. In order for us nga mahimong maka-claim sa protection that mahimong God is our defender, our Almighty, as our protector, we need to trust Him. Salmo 9:10 nagingon, those who know you, Lord, will trust you. You do not abandon anyone who comes to you.
Sa diha na mo salig ta sa Ginoo, no? Just like Daniel and his friends, kung dili lang mo bow down, patyon sila. Siguro kung kita to, o sige, kung dili mo basa aning amo ang ritual, matangtang mo sa trabaho, pwede lang to sila din nila. Sige ba, kikinidhatay ta, i-fake lang na to ni. Bow down lang ta, pero dili gyud loyal gyud ta sa itong Ginoo. Pero wala eh. Because they trust the Lord. They stand atubangan sa mga princess, sa mga hari, different language, sa mga people, that naa sila Ginoo na pwedeng mo protektar nila. Because they trust the Lord. No? John 14:1, do not let your hearts be troubled. Trust in God and trust also in me. Ingon ang pulong sa Ginoo. So kinsay pinaka the best nga protector na to, nga biskin sa espirituhanong bahin sa itong kinabuhi, maprotektahan ta? Ang Diyos lamang labing gamhanan. Sa katapusan, akong as a recap, matag-usa na to, nanginahanglan yung protection. All of us, we really seriously need protection. Gikan sa labawang makagagahom, nga mao ang atong Diyos. No, in the Bible, gihulagway ta sa Biblia nga mga karniro. No, walay sungay ng karniro, wala nay amot unsay pamaagi nila nga mo protect, magtapok ra siguro sila para dili sila makaon sa ilahang sa predator. Gihulagway sa Biblia kita nga mga Kristohanon as mga karniro. Mga karniro nga gatapok nga gipalibutan o mga wild animal nga ready to eat and to kill us. No? Nana sa Bible, gihulagway ta nga kita ang mga karniro nga gipalibutan sa kaaway nila nga andam ng kaunon. Sa mga bangis nga hayop ang andam na birahon o paakon. Pero kung ang Diyos naa nato as our protector, as our defender, then who can be against us? No? God is powerful, He is mighty, and He defeated already His enemies. Kung kita mo atubang sa enemy, dili na to kaya, but si Lord, gipildi na niya, anong dili pa na to sa kwaon niyang protection. Amen? So again, duol ta sa Ginoo. Point number 1, let's go to the Lord. Remain ta sa iyang protection. And the last, trust Him sa tibuok na tong kasing-kasing hunahuna o kinabuhi. Amen mga igsoon? Daghang salamat. God bless sa tanan. Insay ning sakang pagtuo karong buntaga. Nagpalibutan gyud ta karon sa daghan kayong klase-klase sa atake, no? Magkalala pa ni, na-sense na ako sa akong spirit, magkalala pa ni siya. Ngani, update nato nga nagkadaghan ang mga nahimong na apiktaran sa atong palibot karon sa tibuok kalibutan. Na-amaze kay ko sa Amerika, 6,000 sa ana lang adlaw ang apektado sa COVID. Dili makita ang kaaway nga mubiktima og mga kinabuhi. Dili pod makita ang kaaway sa kahadlok, dili pod na siya makita. No, dili na makita. No, makita siguro siguro klaro ra gyud kayo kung wala tay pagkaon, wala tay wala man atong pagkinahanglan, pero kanang dili makita. Mao nay pinaka nato kanang kaaway nato. But salamat sa Ginoo, gidalata nga atong pagtuo mo, gamot pa gyud ba? Wala man gud tay laing kadangpan, no? Bisan pa gani ang panggobyerno sa tibuok kalibutan, nakabalo nga only God, ang Dios ra gyud makahimo aning tanan. So kitang katawhan sa Ginoo, kinahanglan nga mukuan gyud ba, ma-built-in nato ba kanang mahimo gyud siyang kaparti nato ba? Katong gitudlo sa ato karong buntaga, ang pagsalig, ang pagduol, maurumang yun atong puhunan. Aron mulig-on pag yun ta. Okay, paggawas na to ani, matubang ta tibok adlaw, tibok simana, matubang tag mga balita, matubang ta sa atong reality sa atong panahon karon. Sa atong panahon karon. Pas daghan pag yun kayong mga balita nga, kay mo na, paingon ana, no? Unsa ka ang ang vaccine kuno mao kuno ni tatak na murag daghang kay panghadlok nga iitsa sa kaaway, pero mga katawhan ta sa Ginoo,
Dili siguro ta makaabot anang gipang nahitabo nilang Daniel sa iyang mga kauban katong mga dakong tao sa Ginoo, pero sa simple nga paagi gusto sa Ginoo nga dili ta mapildi sa atong time karon. No, di ta mapildi ba sa kahadlok, di ta mapildi sa kakulangon, kanang nagkinabuhi gyapon tang normal, dili new normal, kanang gitawag nila karong new normal nga lahi nga pamagi kun dili ang atong pagtuo na ara gihapon, no, wala mausab. Ang pulong sa Ginoo wala mausab, ang Dios wala mausab, yesterday, today, and forever. Nganong dili nato diha ipundar. So sa ato karon sa tua atong tanaw atong kaugalingon, kung naghatag-batag na kong panahon sa Ginoo, kung gahatagan man natog bili ang mga butang sa Ginoo, muani ta sa mga benepisyo sa Ginoo. Kay manindog mo maigsoon, siya nga ilalom sa landong sa pako sa labing gamhanan, ilalom sa protection sa Dios. Siya nga nagpailalom sa landong. Ang iyahang pagduol sa Ginoo dili kuan kanang panalagsa kun dili mapadayunon. Nagpabilin siya. Ato ning kantahon ning awit para mahimo gyud tang kuan bak mapahinumduman. In the shelter of thy wings. Karaan kay nga kanta no. Ambot na bani sa kuan. In the shelter of thy wings I will hide in you. Hide in you. Magtago ko Ginoo. Musalig ko nimo Ginoo. Wala ko kabalo unsay mga kahadlok gibutang sa kaaway sa imuha. Atong pamilya, atong mga anak, sinaguna-una ka, unsa kay dangatan sa akong mga anak no. Matod ra sa usa, akong anak karon 10 months nya di man kagawas basin siguro moabot na lang nig 20 di ni kagawas dito sa Gaisano. Kay mga minors di pagawason, mga seniors di pagawason, pero sa ngalan sa Ginoo do na tay freedom diha sa Dios. No, so let's just kuan atong kaugalingon, Lord, in the shelter of thy wings magpasilong ko Ginoo. I will hide in you. I will hide in you. There's no other place, walay laing lugar. So every time, no, bisag na atang permis, devotional, nagbasa, pero nagkani panahon nga atakihon ta, balik din ta sa Ginoo, Lord, Kau ang akong taguanan, Kau akong shelter. Woo! Hallelujah, we honor you, God. Ang uban ako makit sa unan, walay mga trabaho pa. Ang uban Ginoong Dios, ning gamay ang mga panginabuhi. But nasayod me under your wings, dili mi nimo pasagdan Ginoo. Sa dihang magpasilong mi, na ami sa gamhanan nimong pag-atiman. We give you praise, God. In the shelter of thy wings, I will hide in thee. Hide in thee. There is no other place That I would rather be in the shelter of thy wings. Let's lift our hands and sing this together. In the shelter of thy wings, I will hide in thee. Hide in thee. There is no other place that I would rather be in the shelter of thy wings. And I will find your loving kindness. I will feel your warm embrace. I will hear your voice, and I will rejoice in the shelter of the wings. And ako na
kasayagan. sa landong sa imo pako Magpasilong ko, magpasilong ko Ginoo. Ginoo Walay laing dapit. wala na'y laing dapit Nakapadungan ko. nakapadulngan ko diha lang sa landong Awit ni sa Ginoo igsoon. sa landong sa imong pako magpasilong ko Ginoo wala na'y laing dapit nakapadulngan ko diha lang sa landong mo umangkon ugmaan kun ko ang ugma mo mabati ko ang hikap mo sa tingog mo malipay ako diha lang sa landong mo Maangkon ko. ugma Kun ko. mabati malipay ako diha lang sa landong Ug maangkon ko. ugma Kun ko ang ugma mo. Mabati ko ang hikap mo. Sa tingog malipay ako. Diha lang sa Let that song minister to us, God. Sa mga kahadlok, kabalaka, yatuman sa imo makatawhan, Ginoo. Salamat nining buntaga, Lord. Padayon kang nagpaila ka namo. Kung kinsa ka nga Dios nga among gisimba. Kinsa ka nga Dios nga gihatagan namo og panahon sa among kinabuhi. Usa ka Dios nga dili mausab. Usa ka Dios nga lig-on Amen kadakpan namo sa tanang panahon. hallelujah God, kinsa man karon ang kaigsuunan, Ginoo, nga napay pagduha-duha, napay daghang kabalakan ni gustong mo mutabon, Ginoo. Karong buntaga, Lord, I pray, arise ang among pagtuo nimo. Mudugang pagyud migdutdot sa imong pulong kay imong pulong, Ginoo. Mupalig-on pagyud namo ning katapusang kapanahonan. Dili na sa iyo namong giatubang, o Dios. Niya nami sa nagtalitapos nga kalibutan nga among gipuy-an. Ug ang makadaog lang ani, Lord, mga tao sa pagtuo, Ginoo. Ug kami niya among gipresentar among kaugalingon, Lord. Let your spirit minister to us this morning, Lord. Matangtang ang unsa mang kahadlok o kabalaka yes Lord sa nakagrabe nga giatubang namo, nagkadaadlaw, nagkadili maayo. Ug asa ni padulong, Lord, unsay padulngan ani ang among kinabuhi. Lord, nasa imong wakamot, and I pray, Lord, kinsa may maigsuon karon, Ginoo, mga tangtang, Ginoo, ang mga panguna-una, na dili gikan nimo, pulihan ni sa pagsalig, pulihan ni Ginoo sa pagtuo, pulihan ni Ginoo
Pulihan ni Lord, kaya ikaw nga ang Diyos sa gugma. Dili mo pakyas ka na mo. Sa diyang magpabilin minimo. Magpabilin ni mo, Ginoo, landong sa imong pako. Yes, Lord. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, gideclare na ko sa imong kasing-kasing igsoon, malig-on pa kaning katapusan ka panahonan. Moabot pa nimo ang pagtuo nga kanang nagtindog ka sa bato nga di gyud ka matarog sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Akong gideklara mailalong ka sa landong sa pako sa labing makagagaon. Nga sa diyang mugawas ka sa imong balay, sa diyang mutanaw ka sa kalisod sa kalibutan. Makita na imong kaugalingon, ibabaw ka sa panganod, ibabaw ka sa landong. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. In the name of Jesus, dili ka maunsa. Palibutan ka sa mga anghel sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Lord, among gideclare ang imong pulong. Gideclare na mo imong proteksyon, ibabaw na mo. Kinsa ay makaangat karong panahon na, Lord, kami nga mga anak nimo. Amen. Kami nga nasa pagtuo. Yes. So thank you, God, in the name of Jesus. Thank you kayo, Lord. Woo! Tama ko, God. Hallelujah! Woo! Oh, Lord. We give you praise. We give you praise, Lord. We give you praise, Jesus, Almighty God, We our give you protector. praise. Oh, our protection, Lord, you are. Woo! We give you praise. Salamat o Diyos. Alam doon imong ngalan, Ginoo. Dalay kun ka sa walay katapusan. Thank you sa imong pagpapahinumdum na mo. Sa kakagamhanan nga Diyos nga mong gialagad. Daghang nakasinati ni mo, Lord, padayon mo sinati. Taas nga pagsinati sa imo hanggahom sa among kinabuhi. Thank you for your word, Lord. Thank you, Lord, for your presence ani dapitan. Daligon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen. Ug amen.